Hello guys, good evening. So karon guys, dili ta ka live kay hina to ang signal. So may gabi sa tanan, may adlaw sa tanan. Karong adlaw mao ang ikaduhang Domingo sa tuig 2025. Buwan sa atong tema ang pagbunyag sa panaghiusa. So karon ato kinisugdan pinaagi sa ato ang habit. Karon sab guys mo ang bulan sa Biblia o National Bible Month. So ato kining kantahon kining kanta nga naguluhan ang Biblia. Karon may gala mag-isgutan may tungod sa bunyag. So karon ang ato ang topic karon ang ato ang isgutan karon about sa atong gospel karong adlaw itong basa itong gospel. Pagbasa sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao o nalibog sila kung kinsa gyud si Juan. Naghuna-una sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Busa mingon si Juan kanilang tanan. Nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig apan may maabot nga labaw pa kaayo kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyong sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Tapos kabunyagi ang tanang mga tao gibunyagan usab si Jesus. Samtang nagampo siya naabli ang langit ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Ug unya nabati ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw mao ang pinangga kong anak, nalipay ako pag-ayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. So mo ni mga igsoon ang ato ang gospel karong adlaw. So ang hisgot kini sa pagbunyag ni Juan ngadto sa mga tao o ingon man siya ang pagbunyag ngadto kay Jesus. So ang bunyag ni ang hitabuan ni karon sa tong gospel mga igsoon
duha ka klaseng bunyag, no? Ang bunyag ni Juan ngadto sa mga tao. So duha ka klase ang bunyag ng igsoon. Ang bunyag ni San Juan, bunyag kadto sa paghinulsol sa mga sala, tungod kay kadtong mga tawhana, mga dagko na sila, nakabuhat na sila mga tagsa-tagsa nila kasala. Ug ang bunyag ni Hesus, tungod kay dili siya ordinaryong tao, tungod kay Dios siya. So ang bunyag ni Hesus dili aron mapapas ang mga sala, tungod kay Dios man siya. Ang bunyag niya ginatawag kana og bunyag sa pagpadayag, na diya sa atong ebanghelyo karon nadungog nato nga gipadayag samahan ang iyang anak. Human siya mabunyagin ni San Juan, nabli ang langit o mikunsad ang espiritu nga daw dagwa siya sa lampati. Nga nadungog dayon ang tingog nga gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw ang pinangga kong anak, nalipay akong pag-ayo kanimo. So mga igsoon, si Juan nagbunyag kang Hesus dili aron mapapas ang sala, kundi nagbunyag siya, nagpaila, pagpaila nga siya mao ang anak sa Dios. So ano mga igsoon nga kita karon ang atong gisunod mo na ang pagbunyag sa espiritu. Nagibunyagan kita ningon si Hesus diha sa iyahang apostoles nga bunyagi sila sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang nabatasan karon, so ang atong bunyag dili na siya ingon nga dagko, tungod kay ang rason nga gibunyagan silang dagko na tungod kay si Jesus man mismo mo ay nagsugo nga bunyagan ang mga tao. So kinsa pa may magpahibalo sa dihang bata pa siya nga siya may mismo nagsugo. So dagko na gayud nabunyagan sila. So sa ato ang panahon karon, gagmay na ato ang bunyagan ng atong mga kabataan tungod kay mahiusa sila kang Kristo sa dihang bata pa sila. Pangutana, nganong bunyagan man ang mga bata nga wala man kini sala? Bata bisan naa pa sa sabakan sa iyang inahan, nanay sala, gikan kini sa Salmo 51 ngadto sa 5. Gingon dinhi daotan ako sukad ako mahimugso ug makasasala sukad ako ikanamkon. Ug kining maong sala gitawag og sala nga panulundon o original sin. Nausab sa sulat ni propeta Isaias, gingon dinhi sa katapusang bahin, ug sukad sa inyong pagkahimugso masupilon kamo. Bot pasabot nga ang bata dunay na sala nga mo ang sala nga panulundon. Apan kung ang bata mamatay nga walay bunyag, makasulod gihapon siya sa langit kay inosente man siya. Pero ang ginikanan nga mo hinungdan nganong ang bata walay bunyag, maayo manubag sa Dios o basin sila ang dili makasulod sa gingharian sa langit. Muna maigsoon nga ato gid siyang pabunyagan, aron nga ang gikan bisan pa sa iyang pagkabata mahiusa na siya kang Kristo. Pag nga kinahanglan gyud nga kung kita o isip Katoliko, bunyagan kita bisan bata pa ta. Unya human nato madawat ang bunyag, nadawat na nato ang tulo ka misyon, nga mao ang pagkapari, pagkapropeta o pagkahari. Diya sa ato ang pagbunyag, ano tayo mga responsibilidad kung sa atong gibuhat nga maayo ngadto sa uban, kung sa atong gibuhat nga kanang kayuhan ngadto sa uban, sama ra usab mga naatay gibuhat ngadto sa Ginoo nga maayo. Tungod kay lingon siya nga kung unsa ang inyong gibuhat nga ubos kaninyo, gibuhat ninyo usab dinhi kanako. Mao so pinaagi sa atong pagbuhat og maayo ngadto sa uban, nakapahimutan ngadto sa Ginoo. Inaog ta mo igsoon nga atong mabatunan o ato karon nang mahinumduman ang atong responsibilidad isip Kristiyano sa ubinanyagan. Na matuman nato kining tulo ka misyon, ang pagkapari, pagkapropeta o pagkahari. Nga dili kay mahimutang hari-hari, kundi mahimutang servant leader. O diha pud sa to ang kalihukan mga igsoon karon ang bulan sa ginatawag National Bible Month. Iselebra nato ang bulan sa Biblia. Na kining Biblia mga igsoon, dako kay kini kabahin sa tong kagalingon. Tungod kay ang Biblia mo ay naghatag kanato og iwag
diha sa atong pagpadayon sa atong pagkinabuhi. Tungod kay bisan gani diha sa mga trial court o bisan asa, ang ginagamit ang Biblia tungod kay pagtug-an sa kamatuoran. Kung na magsuon nga kanunay tang magbasa sa atong tagsa-tagsa nga Biblia, ang kanunay tang malamdagan sa ato ang mga buluhaton, malamdagan kita sa atong mga decision making, malamdagan kita sa ato ang pagkinabuhi nga subay sa kabubuton sa Dios. O usab kita dili kita malimot sa pagsimba, tungod kay atong pagsimba dili man tungod kay aron nahimo tang maayo. Isimba ko kay maayo kong tao. Isimba kita tungod sa kamaayo sa Dios. Isimba o nagpasalamat sa Dios tungod sa kaayo nga gibuhat gihatag sa Dios kanato. So wala gitay angay ikapasigar mo sa tong kagalingon. Tungod kay kining tanan na nato karon iyan ni sa Dios. Na magsuon nga atong paningkamutan sa makanunay na sa adlaw Domingo kita makahinumdum ang Diyos nagtawag o nagulat ka nato aron mahiusa kita kaniya. Pinagi sa atong pagdawat sa Eucharistia, atong nahandom ang iyahang pagluwas o iyang pagpasakit, may ang pagpasakit aron kita iyang maso. Kita gihipahinumduman kanunay sa ato ang tasatag sa komisyon, itong obligasyon isip mga Kristiyano.